Magluto-luto na po ko karon. Akong lutoon, Dubai Chewy Chocolate. Katugong nakitaan ako sa YouTube o sa TikTok. Lami kaayo to nga chocolate ba? Dili lang jud ko ka-afford ato. Kay wala mo kuya ita. Maunang karon, nag-study ako sa mga ingredients. Kay ako ra lutoon. Linda cooker baya ko no. Ang pinakahawod nga cooker. Loto-loto na ko be. Unang step nga ibutang ang karahay. Tapos paabuton nga mo init para iniglunod sa chocolate malanay. Linda cooker na jud ko ba? Dre magud na ako mahimog chef god. Init kayo mahimog cooker bay. Pero okay ra, kay talent man ako ne. Hindaw, murag init na ang karahay. Pwede na siguro na ako ilunod ang chocolate ba? Ay, init na kaayo oh. Ilunod na akong chocolate para makahimo na ko og Dubai Chewy Chocolate. Ilunod na nako ang chocolate. Lami na pud siguro kay ni akong lutuon ron ba? Okay? Kay, hindaw, malanay man jud siguro ni ba? Ikaw daw init kayo, dili ba malanay? Uy, nalanay yun di ay siya bay. Karaw-karaw, para dali ra malanay. Uy, unsa na po kaya nang giluto-luto ni Agatabay? Panigurado, mapalpak na pud na. Palpak baya na siya na cooker no. Nge, palinda-linda cooker pa. Pagka payo nignawong si Agataba. Bidaw, mangitsus na ko sa giluto-luto ni Agatabe. Hoy, Agata! Uy, Maria! Unsa naman po na imong giluto-luto, Agata? Kine, mauni ang Dubai Chewy Chocolate. Nge, Dubai Chewy Chocolate, unsa man na? Katugong lami kayo tanawon nga, kuan chocolate sa video ba? Bidaw be, patanawan ako be. Ale, tanawa, di ba hard kay ko? Awa. Nge, lain na po tanawon na nagkataoy. Nge, lain na ni mo Maria oy. Lamay manggod kaayo oh, mao mangyud ni ang tama gud nga chocolate. Nge, lain na magikina tanawon nagkataoy da. Nge, nanibaw naman nagpagod agata. Pakata-kata ramang ka Maria. Mao man jud ni iyang baho. Kay chocolate man nga giluto. Daw, simutan daw nako. Baho jud ay pagod. Kanang Maria, ikaw daw luto ane. Kabala man ko Maria, nga hawd kay ka mo luto. Kanang tagaan mantika ane. Oh, naakoy pan. Diri na to ibutang ang chocolate para lami-lami ayo. Sure ka agata nga tagaan jud ko nimo. Ulit pa ya kayo ka. Tagaan na lagi ti ka Maria. Best friend na baya ti ka no. Oh, sige agata, ako'y luto ane. Sige, darong luwag Maria oh. Pe, ito na to ba chocolate be kaya kuha ng lutoon. Dara Maria oh. Tarungag luto Maria ha. Kanang perfect gid kanang matawag na gid og Dubai Chewy Chocolate. Wala ba ya kay giamot nako? Magi agata, ako pa kahawod na ko muluto. Sige Maria, sugod nagbutang og chocolate. La, nalanay na gyud siya Maria oh. Lamay na kayo tanawon. Oh, tanawa agata oh. Inaani pagluto ang tama nga chocolate. Tapos agata, pahinayan na nimo kalayo aron dili mapagod. Ay, inana day na Maria. Sumali gyud ito ako ah. Kay kusog man kay kalayo ato nagdilaog man. Hala, Maria oh. Nalanay na gyud og perfect. Hawdan himo oy. Go Maria, go Maria, go Maria. Kanang Maria, og ma-perfect gud nimo ne. Pariha na kanako, kanang Linda cooker na pud ka. Siya agata oy, bantay ka ha. Hoy Maria, murag tama naman ang chocolate oh. Hauna na siguro na aron makakaon na ta. Ulat-ulat lang agata ha, kaya ako'y nagluto, dili ikaw. Okay. Ambi na plato agata be, tunnel kaya ako na lang haunon. Ay sa Maria, butangan na to aning pan para diri palaman ang chocolate para lami-lami jud ba. Sige agata, dalian kay nalanay na oh. Wait lang ha, wait lang. Oh, dara Maria oh. Isa-isa ta na. Sige, best friend forever. Yeah! Perfect kayong chocolate si Maria. Hala, Maria! Lamiya na, oy! Gata! Humot kaayo! Hindaw! Pasimot daw! Hindaw! Hala! Perfect yun eh kayo, Maria! Diba? Nabitaw ko sa imo agad taon niya. Linda cooker na ko ane. Pariya na ta, Maria! Aper! Bina na, Maria be. Ako ray gunit. Nge! Pasindili ko ni mo tagaan agad ta.
bugnawon. Pantay ka? Lagi! Ayaw pug tayo pa agata kay mapuno naglaway nimo. O sige. Indaw, tilawan doon ako ni imong giluto Maria. Ako ang una mo tilaw ane. Kay ako ko'y nagpalit. Indaw? Lamay gali kayo bay! Ako na po tilawag katabi. At ayaw sa wala pa ko natagbaw. Hala, ulitan ni mo agata oy, ingong katuwata. Kulang naman ni sa kuha oy. Dili na lang ko mangatag. Kalaban na ta. Lain na ni mo agata oy. Init pa kay luto ha. Nga, bahala ka. Sa kuha na ni. Ami ayo ba? Ulit kay kaha.